kaayo ang tikit, daghan ang nananaw, puno yun kaayo. Dunay nananaw nga Bombay, dunay ito'y Chinese o Amerikano. Naghinang-hinang kami nga mo, tanaw ni ining passion show. Unya ang tanan ni Hilo nga nagkapaabot sa talan-taon. Nihayag ang mga suga nga pulos ni kolor o mapulokon. Nanggawas ang mga model, arang yun kagwapa o mga batanon. Ilang mga sinina, singhag kaayong tanawon. Nagsayaw-sayaw, nag-exhibisyon, sininag panty pang tubuon. Ipang display ang mga paa, may puti-puti ug may lagom-lagom. Kanang tigtugig ganahan, dunay naninggit o dunay nang magawa. Daghan dito wa mamilok, dunay nagkanganga, nagmurat ang mata. Dura pa dito'y tigulang nga nakasubra na ang iyang kalipay. Giatake sa kasing-kasing o hapit mamatay. Dunay dancer nag-exhibition, masol kontrol ang iyang gamiton. Ang saging nga ingon ugukton, sayon da kaayong putol-putulon. Gilamian ko nga tanaw, busami pa duol, pagkit ko kaayo. Naibugos mga dancer nga nang ligid-ligid, o kang sirko-sirko.